Hindi mo nang yaw, Brad. Kung sino, Brad. Ay, lugar mo, bisag ka ba? Kadali ra. Kay baboy matukog. Mga pila ra ka minuto. Ha? Ato lang isang yaw ang kaluwasan. Hindi, naibalo naman ko. Ha? Naibalo ko. Ang tao, Oh. mientras buhi pa, makasala pa. Diba? Siyempre, kung magpahulay na ang tao, na makabato ng kaluwasan. Sa ato pa karon. Di wala pa. Oh. Wala pa ko maniguro ang Pero- ban mo yun. Pero muto kag Bible. Muto ko. Di naman sa Bible ang- Pila ka Bible na ako, Adventist. Adventist ba? O naman sa Bible ang tinuod. Na, Okay lang ng reliyon. na, Ang importante nga maluwas atong espiritu. normal ka. Espiritu man ta maluwas. Di naman ka Ato pa karon, mangutana ko nimo, Brad. Panalitag kuha ta sa kinabuhi. Wala ka sala. Ang atong Wala na isala. Wala ka. Oh. Di na ka kasala. o atong lawas ilubong siya ta. Ilubong. Oh. Malata. Umalata nya ang imong kalag espiritu siguro bakalangit ka. Kung nga kay kasalanan ko. Nga kay piraminti magita sa na magita sala. Normal man nga. Di ka ta maka. No gani atong i-share wala di ta bukwag reliyon ang ato kaluwas sa ato kalag. Bahala lang kinsa. Pila ka. Why pili ang Diyos? Ay balo ko. Ang uban ngayon. Why pili ang Diyos, Brad? Ang tinuhan na luwas na. Dili. Ang atong isang yaw, Brad, dili ng tinuuhan. Si Kristo. Wala man Ang tinuhan nimo okay ra na, why problema na. Nanangyaw mi Brad, di sa reliyon kundi si Kristo ang isang yaw. Manggoy. Naman sa Bible. ang Bible ra atong basihan. Ato babatian kadali ang Bible. Matang. Okay. Oh, sige ko kadali ana Brad. Sige, Bible lang Bible. Di na ta sa Bible. Di na ta. Ayan sa ako, anak. Di na ta. Ay na lang. Dili, ayan. Kaya ato isang yaw kaluwasan. Ah, sige. Ang tao maluwas. Kung wakay binuhasan, ang espiritu maluwas. Kung wakay binuhasan, hindi niining kalibutan na. Pero kung mahugaw imong kinaya, bisag maayo Sa ato ka makasala. pangutan ako nimo, wa kay sala. Wa may tao wa makasala. No, manggani nga na Bible. Wala may tao wa makasala. Na Bible. Minsan ka na kay sala. Ipahayag sa Dios kay para nasa Bible ang tinuod nga unsaon nga para maluwas atong kalag espiritu. Ang tanan tinuha nagdag Bible. Mo manggani nga Klaro atong nga istorya. atong implementar. Why gi basa sa Bible nga sala. Kundili ang kaluwasan sa Bible. Ang kaluwasan man gyud ang Umaw, ato isang yaw. gani nga ang tanan tinuhan sa kalibutan nagdalag. Na dire Nagdalag. Ay Bible. mangutana na lang ko sa imo. kay Manong kay ikaw may naguna siguro sa amo kay kuan man ka, idara naman ka siguro sa amo ha. Karon mangutana lang ko sa imo. Duha ka tuig ko sa Adventist. di na problema, wa man ta pag reliyon. Ha? Kanang makaluwas sa tao siyang espiritu. Ang ibinuhatan ug si Kristo. Isa may giampo din niyo. Dili, ang ako Lagi, pangutana isa nimo. pa siya giampo sa matag Kinsay- tinuhan. Kinsay Asin makaluwas ang ba? atong Dios man. Mao gani. Oh. Siyempre, ang tao, Oh. kung way binuhatan, way mahugaw ang Nya buhay. binuhatan na wala ha. Data mo basa ko na binuhatan lang ha. Binuhatan lang ta. Wala basa ko dai 12. Si Jesus may balik ako sa lugay ug galag ganti aron ihatag sa sa subala sa binuhatan. Ganti ra atong buhat. Pero Dili sa kaluwasan. Ang nakaluwas ato si Kristo. Ang makaluwas sa imo pare. Oh, Na diri atong ipahayag. si Kristo dili binuhatan. Di man tabok og reliyon bad okay sa reliyon hilabot. Nasa kang relihiyon. Ato na atong buhat sa ganti. Dili sa kaluwasan kay ang kaluwas man. Kay normal tayo ang tanan tinuhan. Ang kaluwasan naman to isang yaw. So, ang kaluwasan Okay na lang imong reliyon, katong nabot reliyon. Wa ta nagkuag reliyon. Ang Kundi sa kaluwasan lang ani as Way Bible. simbahan makaluwas sa imo. Wala. Wala. Way tao makaluwas Wala. sa imo. Wala. Ang imong kaugalingon. Di ka kaluwas ka makasala man ka. Si Kristo ang nagluwas Ang nato. maluluwas. Si Kristo ang nagluwas nato. Tinuod. Kita dito ko sa to kagulong ka makasala man ta. Kung wa kay binuhatan Oo. sa kalibutan, si Kristo. Mo gani may Kristo kaya nang ano. Sa imo. Anong na si Kristo nagpakamatay cross. Tungod kay ang tanang tao makasasala. Mangyapon ni kamay di ha. Okay lang sige. Kami ang ta Brad. Dili mi sa reliyon. Wala ko mo Oo, hidda, oo. wala ko matulog, wala ko mo sampit kang Kristo. Mo lagi nga ang atong manluluwas, dili ang atong Pero ang binuhat, dili atong siniguro binuhatan si lang, Kristo atong Kaya manluluwas. siguro untag pagpasimba, kay na ay gitinguha. Dili, biwa simbahan makaluwas. Wala. Tinuod na. Nagpunto. Tinuod na mo na punto. May Bible. Kaya ang ako, Oh. Ayaw pa lang imong buhat nga maluwas ka. ang akong Oo. anak, liman. Aron mo may balo. Wala Ano problema. ka sa Mga gasa naman sa Dios sa tawhanon. Normal. Oh. ang kibali ang manluluwas nimo si Kristo.
Ang imong binuhatan, Dili ang mga binuhatan. Na, Si Kristo basta ba mawala ibang man ya? si Kristo ana kung atong binuhatan. So gilangsang man si Kristo. mukum sa mo, wa kay sala. Dili sa kanang Ano, pagtukom kasala ang niya tawag yun. sa Roma kanang mga 3:23. linuwas. Ay, kasala yun. ay Para tao. kagantihan. Mo gani na si Kristo. Para ka. Si Kristo atong Para ipahayag ganti nga nimo. mo niluwas at mga tao. Proseso po diri sa Para Bible. kay ganti nimo pare. Ang imong okay ra wa ta magkahilabot trilyon. Oo, kay wala sa religion. Sige, okay ba? Okay na ba? Salamat pa, salamat. Oo, sige. Sige. Ano na lang? Ano na? Yun na pagyan. Naalagi pa, naalagi mga anak sa Diyos. Namin gipagandam gyud sa Dios. Abin sige to sa una. Maluwas sa inyong religion. Ang buhat mo siya. Anak, ha? Dili, tayo tayo. Anak to. Hmm. Da. Kan ni. Mabasa. Ah, dito na. Ito na. Bata man loy. Ito na. Pwede mo nang yaw, Brad? Pwede mo nang yaw? Oo nga sino? Wala magdagili yun, Brad. Ato nga, ato may implementar ang kalawasan nga atusan ni Cristo sa cross. Dili ta magdagili yun, kundi si Cristo. Ayun si Ato malawas pa, lumalabay rami. Magsangyaw me. Pwede? Pwede, di? Imo ning Imo nang ulay. Imo asawa. Pwede ta di, Brad. Nungul sa nga, mis kalawasan, Brad. Kay importante, pasan nyo sa Ginoo para masabtan ba? Taganan ng mga bata. Uy, di na tayo, balaw tayo. Nagda na katlo na eh. Sagot lang niya sa kalawasan na eh. Wala na ingon nga reliyon ta. Kaya si Kristo ba ito manuluwas? Kung sa yung reliyon ni mo na, o tayo kasi mo reliyon. Ato na ipasabot ang kalawasan. May kayo yung mga bata. Mati. Yan ang kapaliw na eh. Magkabasa po ka. Sige. Mga tanas ako. Mga tanas ako dahil. Ang kitang tao, di ta perfecto, matay yung tao, no? Di ba dong? Bisang batag tiguang, matay yung tao. Kuman sa atong kamatayon, ilubong atong lawas sa yuta. Ang atong naman ta espiritu God, kay binuhat man ta sa Dios. Duhay paingnan, iperno og langit. Palitan mo abot na day, sigurado baka nga langit yung imong padulungan. Ay mo lang. Lagi ka, iperno naglangit. Duha man nang gikuan sa tao sa Ginoo. Namang katapusan ng tao. Oh, nami katapusan nato. Kay Duha gyud. sakkan sa tao. Duha. Ato i-explain na. Dito sa Bible kay kan di ta mag-istorya ato-ato ra lagi sa Bible tanan para atong masabtan nga ang kaluwasan gyud na tabay katulad da duha. Bisa kani mga bata nga ani, pila edad mo dong? Ay, hindi na. Pwede na kayo. Oh. Tabay katulad da duha. Da duha magid ang tanan. Kay kung di mapasis ang imong pagtuo, dili man kita sa impierno padung. O pait man gid kay ang tawo matapos man gyud na oh. Dili ni Ang yawa ang yawa nga nagbibong kanina gitambog usab ngadto sa linaw kalayo ka so pwede gitambog ang mananapog makakong propeta. Diin sakiton sila adlaw o gabi hangtod sa kanturan. Nga musugot bata na. Ito masugot anak kay na may Biblia. Oh. Kay natay kaduhang kamatayon. Muna nga dili implementa sa Ginoo
dili man reliyon makaluwas bisag unsa mga reliyon kundi ang atong Ginoo na ang pulong na dili maapostol kay sultian ni dili ko kayo may balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. So na may pagtuo kay may dapat maluwas gid ta. Oh. Gipasistan din nato gadugayon ang proseso para dali ra na Ayaw Dili. Na. Wala na magdalag. maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mong Ginoo o kasing-kasing mo kang gibanhaw sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kaya nagtuo man kita sa kasing-kasing gayud ug naluwas kita kay ipahayag nato kini. Himo na kang matarong sa Dios kung mutuo ta kang Kristo. Kung di ta mutuo kang Kristo, bisag magmutan ako karon nakasa na mo pa. Lagi sala di kita tarong, lagi tay sala sa baba sa hunahuna sa usa lagi tay sala kita tarong. Kung mutuo ka kang Kristo, matarong kang Kristo. Oh. Atong dawaton kay para nagsayo dito sa kalawasan para nga mapasis kita na apan kadtong midawat ug salig kanya gitagan ni katulad memong anak sa Dios. Automatic na. Ay kung di pa ka kadawat kang Kristo Jesus, qualify pagi ka anak siyawa. Kayo pa man mo dawat ang pulong sa Ginoo. Ipalanin sa Ginoo sa kalibutan para ipasangyaw jud. Dili reliyon. Mo nang Ginoo, kadawat mo ko bayad paghatag mo sa bayad. Karon ini tuod ni dawaton ni na Espiritu Santo nga madawat. Balaan kayo ng Bible na umusap kita bidangat kanyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa Inglita nga naghatag kanyo kaluwasan matuo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kanyo sa Espiritu Santo nga isang tibang nga kamo iya na ta sa Dios diya ta sa yawa oh dili sa kasing-kasing Yung gidawat. ihatag ang Espiritu Santo ni Jesus Christ sa atong kasing-kasing kay Espiritu ba ng Ginoo aron pagpaila kamo iyang manak ipadala sa Dios ang Espiritu sa anak ngani sa atong kasing-kasing ipadala hiusawon tang Kristo Jesus pamatud-an nga kita mga anak sa Dios. Oh. Gusto sa atong Ginoo na makikiusa ang maong espiritu ni Kristo sa atong espiritu aron pag matuod nga kita mga anak sa Dios. Kay kung musalig ta sa simbahan nga sige lang adto didto, di man nakaluwasan. Di makaluwas na ta ato basahon na buhat 17. Buhat 17:24 na ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan sa tanan nga ni maong Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat og mga tawo. Wala gito gimarka-marka gyud sa Ginoo bisan pag diri sa City 28 dili na makaluwas diha kundi kan pulong sa Dios atong isang nyaw mo ni makaluwas. Oh. City 28 apad ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga matinukod og tawo. Wala diya sa imo kay espiritu mang Dios diya ikaw puy-an kita puy-an na tao karon na tumoy-tumoy na kang Kristo Jesus. Kita na wala ba ka masayod na inyong lawas maong timpo sa Espiritu Santo nagpuyo da kanyo gihatag sa Dios kanyo dili ka matagya sa kangulong kundi ang Dios. Ang Dios. Di man ta ka siguro kay hanto nagdako mo piraminti kad adlaw sala to bang kad adlaw sala. Una-una pa lang sala na istorya sala. Muna gid ta ka siguro. Human ka ni dawat ug nituo kang Kristo ang Dios yun gisiguro gid tang ihatag gid tang anak gid na bakakon atong Ginoo na ang Dios gyud ang hatag kadto kasiguruan kang Kristo. Ang Dios maginagpili ka nato ug gipatikan kita niya timan nga kita iya na ug hatagad kita sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Gipasaligan ta sa Dios. Atong saligan ang Dios kita naluwas. Sabta na to dong. O kana nga punto. O karon kay pasaligan man ta sa Dios, nagpasalig pud si Kristo na iyang anak. O mga anak, lutan ko pa mo ni ang di na kamo pagkasala. Apan kung may makasala, may manlaban kita nga Kristo matarong siya mo tubang samahan. Doon tayo mga bugar. Kaya mong isang nyaw doon para masabtan sa tao. Oh. Nga kita. Doon tayo mga bugar. Ako ka ni Kristo, dawat ka natay abogado kumanta mamatay. Muna nga malagi. Siya mo atubang sa atong sala, samahan. Kay hupuhon, si Kristo gyapon ang maghukom. Patay ka sa impierno og ang imong pagdawat tinong tura bitaw. Impierno gyud kay wa gipili sa kabatayon. Impierno gyud gyapon na kay si Kristo maghukom na ang aman di mahukom kabisan kinsa kay hatag si anak kang ngipil katungod paghukom. Iya tanang kagamahanan kang Kristo Hesus. Tag Bible sa kalibutan para mo nay akong gabay. Muna atong gabay. Makasangyaw pun budong kung ikaw day kamutanan makasangyaw mo kay pasangyaw sa Ginoo. Ang manulos nato si Kristo lang yun, relihiyon, dili. Human ani gipasaligan ka sa Ginoo. Sa inyong silingan mo yun mo nga kuluwas na ko kay nakapamati ng pulong sa Ginoo. Nga mo gud na gud kay Bible gud to. Oh. Magbugal-bugal ang tao usa ingon sa Ginoo. Kaysa mga sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo ilaki na lang away sala. Pinili mo dong.
May nakahupong pa kanila sa satan, wala. Si Kristo Jesus bawal pagkamatay, gibanaw ato sa tuo sa Dios. O ngaliw ko alang kanato, to atong Ginoo. Grabe ng gugma sa atong Ginoo. Di masayop ang pulong sa Dios, basta kay tuhuan yun ni. Luwas sa kanturan ha. Kay di gid mo sa pagunahon sa Dios labot sa piliw palanginan. Di mo sab ang unang nasa Dios. Ipasangyaw lumalabay lang mi. Magsangyaw lang mi sa kaluwasan nga para makasabot mo. Kamo po nakasabot mo sangyaw sa budri sa inyong lugar. Kaya para mo kaya kay mo balik kay atong Ginoo. Grabe na ning kalibutan. Bisan unsang relihiyon, Oo. grabe kadaghan ang relihiyon sa kalibutan. Karon direta. Oo. Kung- Tapos, dili na lang ta magsorte kung unsang relihiyon, pero ang makaluwas gyud si Kristo na lang, si Kristo lang gyud, wa na gyud. Mutana po niyo ron. Wala po to kini wala Mm. si Kristo, tutok pa sa cross, tuwa to. Oo. Tawa bate ha. Kay kung hisab ti may balita mong giwala o makasabot ni kadturang wala mga luwas. Nakasabot ba ka dong? Ikaw di kasabot ba ka? Naluwag giluwas ta. Mga luwas gid mo. Kay nakasabot mo. Mun giingon sa 5:17 bag-o na mong binuhat. Kay bisan kinsa ni usa ka Kristo bag-o nang siyang binuhat. Andaan mi agi daw ang bag-o miabot na. Ginuog ko kamusta ta kumutan kitabangan ko kamusta adlaw sa kaluwasan. Mao na kani ang takda pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Dawat ba to si Kristo nga kataluwas? Dawat ba nimo? Ikaw dai. Muni importante nga pulong sa Ginoo. Magkainon sang panahon. Kadong, Oo. dawat mo dong. Kasabot sa plan mo dong. Oh. Klaro kay kaluwasan dong. Isang yon niyo dawan. Kamo kay mga luwas naman ta, gitagaan tag buhaton sa Ginoo. Wala no dosi. Oh. Wala no dosi. Na gani man ah. Gitagaan tag buhaton sa Ginoo kay pasangya gyud sa Ginoo na gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiuli kanato ngadto kaniya pinagka Kristo. Ato na ni tanan. Ug gihatagan kita nagbuhaton sa pagpasiuli ngadto sa ban ngadto kaniya. Hindi mo sangyaw sa inyong gilikanan. Kay ang buhat 16:31 maluwas gani ka doon. Ang imong may lain man luluwas si Kristo lang yun. Bisan asa ka nga relihiyon. inyong pamilya, tanan inyong pamilya, luwason sa Ginoo kay gisaad mo sa Ginoo natalawa sa kwan. Kristo lang. Sa tayo na. Itubag sila. Saligi ang Ginoo Jesus muluwas ka lakip imong panimalay. Salig na sa Oh, Diyos. naluwas ka itong kriminal. Awat tong kriminal nga nagbitay sa cross. Tubasaw na kriminal nga nagbitay sa cross. Giluwas gani ni Kristo. Nga grabe na gid ka kriminal, mamatay tao gid ni. Natay tayo ni ang isa ka kriminal, murag ibutan na itong bulaos. Unya, usa ka kriminal nga nagbitay dito BBI kanya. Kristo BBI niya. Dili ba ikaw man ang Mesyas, luwasan ang kaugalon kami. Apan gibadlong siya sa kauban nga naglingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ang isa nito man ni. Anya kita din gisutan sa bawang silot, apan angay ka to ang silot pahamtag ka to kay tukpa ba siya to nabuhat, apan siya way sala. Itunggo si Kristo. Kagilan sa si Kristo. Ug miingon siya kay Jesus, hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Lingon si Jesus kanya sultihan ko ikaw karon adlaw adto ikaw sa paraiso bantalan ko. Kriminal mamatay tao. Luwas sa Ginoo. Oo. Grabe nagsala. Pero tungod siya na siya pagtuo, asa man siya gidala? Sa paraiso? Gyapon na sa ato. Oo. Muning gingon sa Hebro, maluwas lang ta. Dawat ta kaluwasan, anak naman ta. Muning gingon sa Ginoo sa Hebro. Nga di sa imong kasing-kasing. Kasalanan Na ka na tayo nalaban. mao ko nakasabutan akong himo ang tali kanila niabot adlaw karon nag-ingon ang Ginoo. Ibutan ko og bawod sa imong kasing-kasing sulat ko sa manhona. Nya mingon siya, dili ko nang duman ilang sala mo daw tang buhat. Wad Dili ko na na sa Ginoo. mainumduman yung sala. Wad ko na. Ano? Oo. Naala man si Kristo siya kasing gitabunan na sa iyang dugo. Mm. Ang Diyos Amahan, si Kristo nang makita, dili nakita nga Tamo na ni sa atong Ginoo. sa makasala. Di ni nga ang kanti nga dong narani siya mamisyonary. Di ka makita sa simbahan ani. Wala na itulo sa reliyon dong kay ngano. Wala. Ambot lang anong Nawa? reliyon. Bate. Bulay gyud ang matao gipahelo sa Dios ang kalapasan tabunan ni sala. Bulay gyud ang matao kansang masala di na duman sa Ginoo. Di kay anak naman ka sa Dios. Sama sa imong papagod bisag mo kabugoy kayo. So sala nimo. Pabay pagpasaylo kita sa atong amahan. Ingan na ang Dios. Sa trato, ingan na ang Dios. Usab ang tulong sa Dios. Way pag-usab. Sige, ampot ha. Sige. Ginong Dios galabing gamahan Ginoo. Salamat Ginoo sa imong mga anak-anak diri Ginoo nga imong gipaabtan sa imong mensahe Ginoo aron madawat ilang Espiritu Santo Ginoo maandam usab sila Ginoo. Ug makatabang usab sila Ginoo mensahe Ginoo ngadto sa ilang pamilya Ginoo ug sa uban pa sa ilang mga barkada Ginoo kaila Ginoo. Taga-isla katakos Ginoo nga mo sangyaw sa mensahe Ginoo aron nga mahuman gid ning imong gikuta kanamo Ginoo nga paspasan niya gud ang mensahe Ginoo. O kinahanglan Ginoo Dios sa among nilauman gipasalamatan sa Kristo mutong Dios luwas. Amen. Wa mi nakadag tax. Kana ra na YouTube ana og gusto mo tan-aw. Na YouTube ana.
diha nang mga mensahe makatuon mo manangyaw. Mo ginang sugo sa Ginoo. Isang yaw gyud. Inana ang kaluwasan ni Kristo. Na ba 8-9. Ini buren ni Kaya kakaya. pinagi sa pagtuon na luwas ka mo tungkol sa grasya sa Dios. Salamat kayo. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Gusto wala makapasigurado ni isang di makadibunga sa iyong pagpanikamot. Wala panikamot sa tao nga siya maluwas si Kristo ana ning kamot. Ang imong mayong buhat do bilang makasangyaw ta, Sa relihiyon. ganti na lumuhatag ang ganti sa Ginoo hatod na. Si Jesus biingon mobalik ako sa imong dugay o magdala ganti aron nihatag sa tagsa sumala sa imong minuhatan. Ang atong buhat ganti na. Tuuhi. Parang yaw. Dawata. Ug asa mo nga reliyon, mubasa mo Bible, kadugayan makasayod na mo unsa ang reliyon. Basa ang Bible, makabasa mo, magtubo naman mo, hatakan mo sa Ginoo, makahibalo na mo kung unsa di ay ang reliyon. Ipasangya kadto ang badag reliyon. Bisag din sa reliyon, bayo tumboy makasala maluwas. Basta mo tuog mo dawat ng Kristo. Basta mo sampit lang ka. Maka maokihan magkasampit ka anak naman ka. So bisa usawa mo magsampit sa Dios kundi pa ka anak ni iyo kadunggon. Sama sa imong amahan. Sampit og lain anak mo tuo di ay. Nga pa taga ikog notebook kay eskwela ko at sama gyud na. Dunggon na ka sa imong amahan sa langit. Sige. Salamat ha. Salamat. Kaya tumisunahan kaning amo sangyaw ra.